Surprise! Oy, munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Salamat kaayo sa inyong duha ma ug papa sa pagpadako o pag-atiman namong 13 ka anak ninyo. Paningkamo jud mo og ginhawa og maayong panglawas forever. Ako salamat sa mga anak nga sa kalibot semua. Ngayon nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hello nay, tay, may hapon. Marciano, Tandog, og Mama Nating, no? Na may deliver na litson para sa inyo ang duha. Sa okasyon nun, tay. Na may, birthday niya? So, happy birthday day, tay. Kinahanglan lang na mag-picture ninyo, ha? Na kamong duha, makita ang litson nga naabot na sa inyo, ha? Sige, ali, tanawa diri ang litson, be. Na diri sa likod. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong Birthday po ni mo, Ronay? Birthday po ni mo? Ha? Happy birthday, tay! So, tay og nay mayong hapon. Before may magsugod, magpaila-ila sa DIME. Kami di ay ang Ghost Flower Shop. So, namin diri karon para ihatod ning pa-surpresa para sa inyong duha. So, kay birthday man ninyong duha, kantahan ka na mo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Kanta! Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Sa man imong wish sa imong birthday, nay? Tagaan layong gawas. Malaga ako wish ibuha. Tagaan patag sa Ginoo taas-taas na kinabuhi. Makaabot pa sa sututo eh. Malaga ako wish ibuha do. Kay tatay na, yun sa man imong wish. Salamat ka, nakaabot sa kutsita. Ito lang. Okay, nay. Happy birthday, nay. Salamat. Ikaw na po, tay. Unsa man imong birthday wish? Nakakadugog ka ba? Kay nanay, unsa man imong wish kay nanay sa iyang birthday? Uli pa. So, kato lang tayo, anay kadungag? Okay, tay. Happy Sana habang buhay pa, taas pang ng 90. Bawa si Bago Libo ni Buday. Oo, salamat kita sa itong mga bisita. Mga guys. Salamat. Nagtambong sila ron. Wala sila, nilipon makuha. Okay, kato lang, sir? Dahil matag may kinubuhi, wala sakit. Kato lang? Isa man imo ang hinala na nga nag-surprise ani karon. Si Marisa. Si? Marisa. Maris. So na siya yung message na para sa inyo ang duha. Na siya mensahe. Basahon sa akong kauban ha. So mo nila mensahe ay happy 88th birthday pa o happy 76th birthday to you ma. Salamat kaayo sa inyong duha ma ug papa sa pagpadako o pag-atiman namong 13 ka anak ninyo. Among giampo og ipanginaot nga tagaan pa mo nga taas na kinabuhi nga makaabot mo og 100 years old para makadawat mo og 100K. Paningkamo jud mo og ginhawa og maayong panglawas forever. Para namo kamo jud ni mama ang pinaka the best na ginikanan ni ining kalibutan na. Kay natin man o napalampos yun ninyo ang o nagpagpadako ninyo inyong tanang anak.
na puno nga sa pagmahal o naay kahadlok sa Ginoo. Daghang salamat pa og mama, amping mo kanunay duha. We'll always be here to love and take good care of you both. We love you, ma and pa. So ma'am og sir, mao to lang. Masulti nimo kay ma'am sa nag-surprise. Sa akong anak dasahan nila o pasyo. Matanawan pa ito sa akong anak pag-aaw niya o dugang kusog ba na maka bawa kiniya gidasa sa amuan. O na ako itasulti sa Kato lang. Oo, nakakay pag-aaw. Ikaw tay, unsa may masulti nimo tay nga gi-surprise ka sa imong anak sa imong ika-80th birthday? Ako salamat sa mga anak nga o sa kalibot semua yung na panahon. Kato lang. Okay tay, og nay, salamat. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang on. Ang Bigos Flower Shop lang doola.